Anya laki din! Kaano tangatamot ang makapan ijay bangkag lakay? Ha? Sigurado nga adun tinagango abo nga tinyog ijay. Ang mga no nagtitin nagdapaykit din Ay ket, sigurado aday tabakit. Bayam, tenton awan trabaho, mapanta. Unman lakay, sayang mat dagijay bunga launay tinyog. Wen nga road, mabalin nga ilako day jay, wano aramiden alana. Ilako tamit laeng. Un lakay, uray siya kun ti agsinglag no iso. Tawan mat unay ti pakakumikumak dito'y balay. Oh, da kayo magayam nana, nagkapon nyo. Ay, nagapu akijay talon may, napanak nagiwaras iti abunaw. Ay, wun gayam, lima basak ijay bangkagyaw. Adumot tinatin nag-abo nga tinyugyaw. Kastaya nana, ay, sayang Sayang talaga. Mapanyopidutan, ta sayang mat. No kaaruba ti agpidaw. Amumot ang dagiti kaaruba tayo adaduma. Agburas dapay ti saan da amula. Wen nga rod nana. Ado nga raw jay natinag. Agkaiwara ijay puun na. Barang awan ti papanan nila kay ko inton bigat nana. Tadwa kami amapan. Ay wen saan mo akabailan no si kalaeng. Mapanyo alaen dagijay. Ta saan da kayo nga unaan ti kaaruba. Magas ni nanason niya itay lakay. Nakuna na nga adu ka no tinatin nag-abo nga tinyog tayo ijay bangkag. Ay kasta ka di ba kay? No awan ko matipapanam inton bigat, tadwata amapan. Ay sus, at dati papanak bakit? Saan met amabalin na sa anak amapan nagtrabaho? Ket saan pa'y analpaster aramiden mi ijay site? Kasta niya. Wen, alagit mapan kalata bakit? Basta saan mo abunagen. Oray iyornong mulaeng. Tasyak ton ti mangibunag dito'y balay. Un nga agpaisoan niya. Bareng awan ti papanakin ton Sabado. Ta ibunag kunto, bakit? Un ang arod, tamasapa ak amapan inton bigat. Kalpasan ama itulod ko ti anak ta ijay pagadalan. Si kamot gayam kumare. Anya nga dito imot mo anak asako. Ay kwa, nyug day to'y kumaray. Nagapuak ijay bangkag me. Napan ko inyor nung dagijay natintin nag-abo nga tinyog me. Nagawitak mutin iti talo piraso. Iso day to'y inkargak iti sako. Kasta ka di? No, siyak. Ay, saan ko pa'y amasapul tinyog? Ha? Apay, namagaayan kumare. Isong agsinglag kan itinyog. Ay, saan mo't kumare? Si kaki di mo. Oo, di ko namkit di na magangaminan. Iso ang masapon nga agsinglag ka itinyog tapno pagpagalis. Tapno saan da ka nga isukat nila kay mo niya. Anya? Anya lakit din ay. Naimbag ka pa'y di na tanaragsak ti aldaw mo. Anya nga'y tikat katawaam. Ay, anya lakit din ay. Katkatawa ak man day di amarya nana. Makapaala ka talaga. Kat, ibagam nga ruden at imakagapaw. Tapno agkatawa ta adwa. Nasabat ko nga min itay. Sapay bigbigat ang nagapo di bangkag da. Adaimot na anak kasako. Niyog ka no. Isu ako nak. Siguro, iso ang masapulan nga agsinglag itinyog ta pagpagalis na. Tapno saan nga isukat nila kay na. Anya? Ay, una yan day Maria. Kasi matano na maga. Anya ka din day tanga ibagbagam si kadina. Pudno mat na, piman mat no na magan, isukat nila kay na. Anya, kasanumit na ibagaan na maga ni Maria?
Kat no bigbigat ala pa nagala itinyo kiji bangkag da. Singlagan na kano. Ha? Bigbigat pa ko naman. Anya? Ay, di nakaatalaga. Piman mat ni Mariano na magan. Talaga ang isukat nila kay na. Anya lakit din aya. What? Naimbag pa'y kanyak. Ta saan ko ang masapol ti agsinglag itinyog. Ngamen, sa anak pa'y anamaga. Ay, iwan ko sa yung babae. Wan mare, saan ko pa'y ang masapol ti agsinglag kunakmanan. Gaputa, nag-alisak pa'y mat. Iso ang masigurado ka sa anak nga isukat nila kay ko. Anya lakit din aya. Kaubingak pa'y lang. Ha? Ay, piman mo't ni Maria namagan. Anya? Ay, awan manlat ka ammo-ammok. Akas tagayam tinapan na imbagbaga dito'y tersina yo, nana. Isumag ti may na imbagbaga di na minsan anasapa nga imay ditaw eh. Ay, una yan. Inikan na ti kay papananje panagbagkat ko itinakasako anyog. Ay, salbag kit di. Amumutan ti ugali na dayjay. Amin amakita ti dua amulaga na. Kat ikan na iti kay papanan na. Ay, anya lakit din ay ah. Anya kumaaga po nga isukatnak nila kay ko. Nasingpet nila kay ko anya. Saan na nga ammo ti agbabae akas lakin nila kay na. Ay, naku na maun Maria. No asino pa iti babaero ti asawa na. Iso pa iti naglaing asumao iti kakasta. Ay, una yan aya. Ang okay lang ang nana. Be kind to animals. De, apay nga itaka lang. Anyat oras na. Alas 12 iti rabi eh. Ha? Kwa. Adala na panan me. Kaduak ni pare Juan. Rason mo mananda kita. Naimbag pa'y jay manok tano sumipngatan kat agapunan. Ngam si ka a pamilyado tengat rabiin no agawid ka. Unay na di na. Nabambanugak malalagda po iti trabaho. Kastakit din ti bagbagam. Anya? Trabaho nga ibagbagam alas 12 ni tirabi eh. Uray ko naman nag-overtime ka. Adaya ti overtime maingana iti kasto nga oras. Anya lakit din pilo. Nabanlugan ko nak. Kaya't kundagin na na. Isa pang asim ta sumarding kan nga agniwat. Anya? No kaya't mo ba lang ti agsaw-saw. Ijay kan bagin na sila da maturog. Diyak kaya't nga dakay dak. Mawatam. Anya? Ay, jak amunoan niya akla si apa nagpampanunot ti addakin ni Dina. Ne, taapay manan ba kay? Kunana kano ijay tersena ni nana mo na namagaak kanon. Iso anas kan nga agsinglagak itinyog tapno pagpagalis. Taamangan kano nugaputan na magaak ket isukat na kon. Ay, susapaw. Kasano kung mamot anay bagahan na dayta? Idi ngamin na minsan anapanak ijay bangkag anagalaak itinagango anyog nasabat ko. Ay kadinamag na ngamin no anya jay imot ko. Imbagak anyog. Ay, una yun, Adina. Jak amo nga inikan namanen iti kay papanan na dayjay. Namagaak kanong arudon isong agsinglaga kun itinyog apag pagalis. Ah? Tiyawanan bain a babae? Ay na. Bye-bye am kadilatan ba kay? Awan madlang serbina no tutupam dagiti kasken ko na. Waste of time laeng. Bakit ko? Nasaya at taimay ka dito'y tersinak si Kadina. Ha? Apay ka dinana? Salud-sudak lang. Nupudno ka di jay nangagaw. Nga ada ka no chicks nila kay mo ijay ilay. Anya? Ay, dinak angaw na kastanana. Jacket timang angaw no kakastabang banag. Nay,
Iso nga rod asal salud sudak no pudno. Tada nakakita kadakwada akadwa na ti chicks na. Anya? Paliiwom ti asawam di na. Ang mga nuluglugitan ng ti ulom nga awan ka amu-amaw. Narigatan. Ha? Nagpintas ka no ka jay chicks na. Batit ka no a babae ngam nagpintas. Nag-cute ka no tilangana. Anya laki dahin. Dakon amo no nyat aramidok mare. Ha? Apay anak ko namday ta? Ado nga may nanti mangibagbaga kanya kung adda ka no chicks nila kay ko jay ili. Anya? Hala ka. Ang mga minun na magakan. Iso nagsapulan itinagalis. Ay, shush! Narigatan. Anya? Ay, unay kamatan. Imbis nga hindi nga yan nakiti parikot ko. Ngam karkarwamot. Ay, unay kan. Maangaw ka mamit, adi. Anya laki din aya. Ay, ti kasayaatan nga aramidam. Sa lodsodom ti asawam. Kasaritam itinalapat. Kasla kalapat na day tarupam. Ay, salbag ka. Anya? Ay, unay mo daytan apa nagsasaom kanya kon. Kitpod no, may. Basta kasaritam ko na. Mabutungak nga rod mare. Kasanon nga ino ti isong bat na kat. Wan pud no nga ada babae. Anya nga yung ti aramida. Ay, apo. Parikot ko launay mare. Ay, namagakan. Iso nga insukada kan. Agpudno ka man si Kapilo. Ha? Anya ko matipod no king kadina. Pudno ka di nga da chicks mo dya ili. Wan no saan lang tisong bat. Anya. Wen, pudno nga da babae. O anya, napnagkan? Anya? Ay, api ana aramid mo kanyak ti kastoy pilo. Anya ka di tinagkurangakan ka. Basta, kapoy tinakalalas nga ugalim. Napukawan ti panagayad ko king ka. Anya? Ay, pangasim lakay. Urnusan ta kumamat ti amin. Ikarik nga agbalbaliw akon. Ha? Promise. Baliwak amin ang dagiti ugalik asaan mo akay kayat. Pangasim kumamat dalikli ka mun ti babaim. Matayak lagi dinukastoy lang. Anya. Pangasim lakay. Maasyan ka kumamat kanyak. Anya? Ni Pilong at da babae na? Uwan mare, kano day ta tagwarwara sa damag dito lugar tayo ita. Mainit-init pang chismis. Anya? Ay una yan. Di na magpay kano ni Dina kinkwana no pudno. Ay inamin na si ka. Oh my gosh! Apay ngay nga taan nagsapol pa'y laang ni Pilo. Kaadda lang nga ruden ni baka na. Siguro, namaga. Saanan anagalis, iso nga insukat da. Ay tangarod mo lang ti ko na kinkwana mare. Namagan, iso nga insugada. Payman ta ibagak tuken kwa na numasabat ko. Ibagam tayo sumudi ka na yun na nga ibaga idiking ka. Un nga rod, kasta unay apan ang katkatawa na idikan niya. Nasabat naklaang anagbagkat iti nakasako anyog. Ibaga nakit din anamagaak kano. Iso amasapul kunti agsinglag tapno pagpagalis. Ay tiyawanan bain. O, anya nga ita. Iso lang nga rod ti insuka da. Ha? Anya lakit din. Aya. Ay, masabat kuntula day jay adina. Ha? Ne? Apay manan bakit? Anya manan ti adda kada kayo iti dadya adinaya. Nalabas ti panangkat katawa na idi kanyak. Nakunana anamagaak kanon. Iso nga agsinglagak iti nyog apag pagalis. Tapno sa anak kano nga isukat. Ha?
Itangay, iso lang nga rutin, sukat nila kay na. Na, anya? Ay, insukat nila kay na? Katwan, confirm nga adda chicks nila kay na. Inamin na pa'y kinidina. Ay, una yan, aya? Ha? Sigurado nga iso tinamaga, iso nga insukat da. Ay, kunakon ka, sikat masabat ko. Ha? Apay Maria. Adda ka di ibagam? Adda talaga ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya rita? Nadamag ko nga men nga insukat nakakanon nila kayo mo iti ubing si ka. Pudno ka de? Ha? Iso siguro nga insukat na ka, gaputan na magakan. Saanin anagalis, ha? Anya laki din di na. Anya ka din dita nga ibagbagam si ka Maria? Tikunak, may salaeng ti kayat asawon dayta. No apay nga insukat na kanila kayo mo. Saan kan anagalis na magakan? Iso ang masapul mo ti agsinglag itinyog. Bareng addapay namnaman na ngagbalbaliw nila kayo. Ay, pangaasim man ta sumardang ka nga agsasao. Taang mga no, madurab ka na eh. Salbag kiday. Anya, makaungat ka itimbagan ni Maria kan ka. Kat isumalaang magtiimbagam idikan kwa na. Ha? Imbagam iday masapul nanti agsinglag itinyog, tamang no isukat nila kay na. Anya? Anya ngay ita, si kamutin sukat da. Siguro si katinamaga iso akasta. Ay, nina naman. Ay, awanan din na. Insukat dakan. Ingkan dumawat iti bunga tinyog ni Maria. Tarugyamun tagsinglag. Tapno adda usaram apagpagalays. Ay, salbag ka. Anya? Masapul mun at talaga ti pagpagalays. Tapno sanda ka nga isukat. Wano na yunan. Anya lakit din aya. Ay na, Mari. Awan ti karba nga mamaasar ka ni Maria. No, nyaman din na ibaga naking ka. Awan karba nga mamaasar. Ha? Idin to pa si katinanguyoyaw king kuana. Awan nanggag mo, manipod king kuana. Nga oray imbagam ti imbagam. Anya? No siyak ti si ka, instead of wasting my time nga agungit-ungat, hingalata nagdawat iti bunga tinyog. Ta iso singlagam. Anya? Ay, may sakamot, Mari. Ay kat isumat. Agsinglag ka. Tapno da pagpagalis mo. Kita, saan ton nga agchiks nila kay mo? Ang mga wagmalmalam nga dalatan ijay uneg, di balayo. Anya? Ay, agtungpal ka kaditi imbaga. Anya laki din aya. Padasem! Anya rin ta imot mo. Kun apay nga imay ka dito balay mi. Saan ka nga minan amaranranaan ka? Iso asyak manlatan ti may dito'y balayo. Anya? Nyog anagango da ito'y nakasako. Talo a piraso. Ha? Kat? Ano ako maday ta? Kunwari ka pa. Ay katsing lagam adi. Tapno adda pagpagalis mo. Wah! Anya? Ala, rugyam kit din. Tapno into nagawid nila kay mo. Addan pagpagalis mo. Iti kasta, saanan nga agbabae iti ubingam si ka. Nagalasan na ugalim, salbag ka. Pumanaw ka dito sa wanak no di mo kay makakita iti istar. Panaw! Apay amarurod ka kanya. Katsyak lang arodan tinangyag itinyog asing lagam la. Ay, saan ko amasapol dayta? Salbag ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.